Ato sa timbayaon ang naghatag og pulso ning atong programa so na dinang naa ang Dandel's Welding and Fabrication Shop. Alang sa mga buot magpahimo og mga gate, fence, kulungan, kanang sugbaanan, mga butangan nagbulak, any kind of welding works, fabrication, Dandel's Welding and Fabrication Shop. Affordable o garantisado ang trabaho, no? Kung napay labaw sa straight o perfecto, magmauna gyud siguro na, no? Makagarantiya gyud ko mga bay kay daghan ang nahatagan og katagbawan yung mga customer nga nagpa-welding din ang naa, nagpabuhat og gate, sliding gate, bisan unsa dina sa Dandel's Welding and Fabrication Shop. O niya, kung doon na mo'y plano, kuha adaan ang number sa Dandel's, no? Maune, para nga maka-inquire mo, makakuan mo, makapareserve ba mo diha? 0907-965-3171. Again, 0907-965-3171. Mao ka na ang text line mga higala sa Dandel's Welding and Fabrication Shop. Dinang naa sa may Quirino Avenue, likod sa Gmall, unahan gamay. Sakop ka na sa Barangay 3 de Mayo mga bay. O gipanagayahan ka na ni Pastor Dandel B. Tonyo. O may buntag ni mo niya, Pastor. O may buntag usab sa ato ang mga banggiitan o di kalibre. Puno sa kanang usito gani. Kanang kahibalo ba? Expert ba sa pag-welding o pag-fabricate ang atong mga banggiitan din ha, sila John Ray, sila Dodong, sila Bughaw o uban pa niya may buntag nila mga bro ha sa Dandel's Welding and Fabrication Shop. Sa pakigalayon mga higala sa Sideway Drive-In diya sa may Santa Ana Road, Barangay 3 de Mayo, Digo City. Diya mo pag-check-in, diya mo pagpabugnaw ha? Sa mga travelers. Ha? Nangita mo kapasilingan, nangita mo lodging house. Diya sa Sideway Drive-In. And of course, alang sa mga nangita og preskong Carnes Presyong del Canse Red Dragon Meat Shop. Ang ikintapan o gipilahan mo na kusog karon nga meat shop sa Digo City. Naabot na. Diya sa may Corner Luna Extension, formerly Beb's Pharmacy, Red Dragon Meat Shop na kompleto sa Ricardo sa diha one-stop shop. Na isda diha na manok, kanding, baboy nga luwas sa USF, mga lamas. Kung sa ilutuon ninyo, kompleto sa Ricardo's. Red Dragon Meat Shop di panagayahan ni Eric Agbon ug Ma'am Donna Agbon. Diya sa may Red Dragon Meat Shop.